Okay. Ngayong gabi sa tanan. So, good evening everyone. Today is Thursday, February 27. So, 2025. So, karon ika-day 25 sa ato ang devotional. So, we welcome you all sa ato ang mga ah, gusto maminaw sa pulong sa Ginoo. So, atong tagaan og panahon ang pulong sa Ginoo kay mao kini ang ato ang giya unsaon nato pag kinabuhi diri nga kalibutan. So, kung namoy mga dalunggan, paminaw mo og i-apply ang unsa man ang ato ang madungog nga mensahe gikan sa pulong sa Ginoo. So God is good all the time and all the time God is good. So ang ato ang topic karon is the gift of peace. So, kalinaw. So, ang gasa ng kalinaw. So, ang word nasa diri sa John chapter 14 verse 27 nga nag-ingon, Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. So let us pray. Father God in heaven, Lord, we glorify your name. We honor you, Lord God, with all our heart, soul, mind, and strength. Help us, Lord God. We are nothing without you, Lord. Kasi loa kami, Lord, sa among mga sala, nga mong nabuhat, Lord God, nga wala makapahimaya diha sa imong ngalan. Nga usahay makalimot kami, Lord God, kanimo, Lord God, nga maski sa pagpasalamat sa imong gihatag ka namo, Lord, nga adlaw. Nalaygon ka, Lord, sa katapusan. Wala kami mahimong gula ikaw, Lord God. Tabangi kami, Lord, to fulfill your purpose amo ang kinabuhi. Lord, ni ani nga kagabion na, Lord God, sa among pagtuon sa imong pulong, ikaw ang Ginoo, Lord God, nga mo'y magapanglihok sa mata ko sa, Lord God. Ablihi ang mga kasing-kasing gunahuna. Tanggala, Lord God, ang mga babag nga dili kami makapaminaw sa imong pulong. Tanggala, Lord God, unsa man ang mga dili makapahimuot diha kanimo. Tabangi kami, Lord God, bag-uha ang hunahuna aron kami makahibalo sa imong kabubuton. Amo kining ma-apply sa imong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Lord, among isalig diri diha kanimo, Lord, yan kini nga devotional, Lord God, nga maghatag og kalipay sa imong ngalan. Tabangi kami, Lord God, puna kami sa imong balang espiritu. Puna kami, Lord God, sa imong mensahe, Lord God, sa imong mensahe nga makaluwas, Lord God, nga makatag og paglaom, Lord, aron motubo pa kami, Lord God. Tabangi kami, Lord God, imong kaalam, imong gibubo kanamo, Lord God. Kining tanan, Lord, among giampo ug gipasalamatan. Bani kami gikan sa pagsukod hangtod sa pagtapos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. So, maayong gabi. Peace I leave with you. Ingon ni Jesus, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled and do not be afraid. So when Jesus went to be with the Father in heaven, He gave us the perfect gift. Mao ni siya ang peace. Peace that stays in our hearts and goes with us wherever we go. Because of His peace, you never have to worry or be afraid. But you can't find this kind of peace anywhere else. It's only available from Jesus. God doesn't want you to be troubled or worried. When you accept His peace by opening up your heart to Him, you will feel much better about yourself, your family, and your life. So no matter what happens, trust God and thank Him for His peace in your heart. So kani nga peace, kani nga kalinaw, wala ni magikan diri sa kalibutan. Itang tanan nangita og kalinaw. So mao ni nga usahay maski sa kabisi sa ato ang kinabuhis, kabisi sa work, kabisi sa tanan, unsa pa na atong gikabisihan sa family, sa work, maski unsa nanginahanglan ta og kalinaw. So, kini nga kalinaw sa Ginoo ra nato gayud ni makit-an tungod kay mao kini ang iyahang saad.
So si Jesus lang ang makahatag niini. Og sa dihang um, naa si Jesus diri sa kalibutan, samtang iyang kauban ang iyang mga disipulo, ang iyang mga gipang train nga mahimong musunod kang Jesus. Mao kini nga samtang nag-istorya si Jesus og mobalik na si Jesus didto sa langit, iyang ingon nga iyang ibilin ang kalinaw. So mao kini nga dili ta angay mahadlok o mabalaka tungod kay ang kalinaw sa Ginoo mao nay puyo kanato. So mao na nga atong dawaton nato ang kalinaw nga gikan kang Jesus ug makahatag kini og maayo nato nga kanang let's accept Jesus' gift of peace and let it calm your heart and mind. So sa ato daghan tag mga usahay ka ng watod tay mga kuan pero ang ato ang mind nagsige og gunahuna. So daghan tag mga gusto buhaton pero mao na nga we are just limited ra ta nga tao. So mao ni nga usahay makakos og stress, makakos og kanang anxiety, kining daghan tag yunhuna nga kulang ta sa pagsalig sa Ginoo. So usahay kaning watay kalinaw tungod kay kulang ta sa pagsalig sa Ginoo o kulang ta kung wala ta ni salig sa Ginoo meaning kulang pud ang ato ang pagtuo. So mao kini nga ato kining iampo sa Ginoo. Kay dili tanan usahay sa ato ang pagtuo sa Ginoo kung wala pa gyud ta naka-experience sa gugma sa Ginoo sa ato ang kinabuhi usahay maka natay pagduha-duha. So mao kini nga let's trust in God, trust in Jesus. Atong saligan ang Ginoo nga may makahatag ang iyang presensya ug iyang provision nga mao'y ihatag niya even when challenges, even when we face kanang uncertainties and challenges ato ang kinabuhi. So daghan tag mga gusto sa ato ang kinabuhi but mao kini nga kung nagsalig ta sa Ginoo, ang Ginoo maghatag kanato og kalinaw. So dili ta angay mabalaka mahadlok tungod kay promise sa Ginoo nga dili ta niya pasagdan og biyaan. So our ways are different from the ways of God. So let's trust God. Ngano ato man ibutang atong pagsalig sa Ginoo because God has the best plan sa ato ang kinabuhi. So mas maayo iyang plano tungod kay siya man ang nagbuhat kanato. So atong ibutang atong pagsalig diha sa Ginoo. Og atong pangayon ang iyang giya matag adlaw. So let's not be controlled with fear. So mao kini nga kung aduna tay kahadlok mao ni nga dili ta magmalinawon. Kung puno ta sa mga kabalaka, kahadlok sa ato ang kinabuhi, dili gyud ta magmalinaw. So mao ni nga atong ibutang ato ang pagsalig diha sa Ginoo. Do not let fear control our lives. So do not let fear or anxiety control your life. Instead, let the peace of God guide you. So mao kini nga kaning peace nga gikan sa Ginoo mao gini siya nga it's peace nga beyond our understanding. Kanang usahay nga kanang bitang kung imo jung isurrender imo ang kinabuhi diha sa Ginoo. Kani kay kani nga kalinaw morning na-experience na ko diha sa Ginoo. Naka-experience gyud ko personally tungod kay my trust akong na-realize nga ako ang pagsalig wala dahil sa Ginoo. So mao kini nga daghan og mga kabalaka sa akong hunahuna. So mao ni nga tungod na sa mga struggles nga murag ning niabot na ko sa bottom. So mao ni nga akong tawag ang Ginoo. Lord, I
dili ni nako gusto. So mo ni nga um og diha-diha og after ato nga pagkuan ako pag-surrender sa ako ang kinabuhi diha sa Ginoo. Lord, di ko ganahan ani nga mga kuan pagbati sa morning after nga ni surrender ko sa Ginoo. Gihatag sa Ginoo ang kalinaw nga kana bitong di ta ngay mabalaka, murag at peace ra ta. Miskin nagkagubot ang palibot nato na mga kagubot but ang atong pagsalig wala man sa tao, wala man sa mga butang kun dili naman sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo adunay maayong plano kanato. Mao na nga dili ta ngay mahadlok mabalaka. Ang atong part is to obey. To obey God. So mao ni ang gingon sa Ginoo nga do not let your hearts be troubled. So trust in God. So mao kini ang gitudlo kanato karong gabi una nga ang kalinaw ihatag gyud sa Ginoo sa kadtong maminaw sa kadtong ningtuman sa iyang kabubuton og ginapangayo kini sa Ginoo. So mao kini nga ato ang pangayoon diha sa Ginoo. Ang kalinaw which is beyond understanding. So mao ni dili ta ngay mabalaka og mahadlok tungod kay ang Ginoo maghatag og kalinaw. So mao ni nga instead nga mabalaka ta og mahadlok, ang iyang ihatag kanato is ang kalinaw. Nga dili ta ngay mabalaka tungod kay i-provide sa Ginoo ang atong mga panginahanglan. Dili man sa ato ang terms kundi sa terms sa Ginoo. So salig og laomi ang saad sa Ginoo. So mao kini nga makalaom gayud ta sa pulong sa Ginoo tungod kay ang Ginoo dili tao nga mausab. Ang Ginoo tinuod matinud-anon sa iyahang mga saad. So let's pray always nga tagaan ta og peaceful and contented heart. So and mostly an obedient heart. So to God be all the glory. So let us pray. Father God in heaven, Lord, we thank you for your word. We thank you, Lord God, for your gift of peace, Lord God. Nga maski unsa among mga giatubang nga mga challenges, mga worries, mga uncertainties, Lord God, sa future. We know, Lord God, nga naana ka, nag-una na ka namo, Lord God. Tabangi kami, Lord God, nga ibutang among pagsalig diha kanimo, Lord God. Lord, we surrender our lives to you, Lord God. Kami nakahibalo nga ikaw adunay maayong plano kanamo, Lord God. Tabangi kami, Lord God, among pagsalig diha kanimo dili sa amo ang kaugalingon. Salamat, Lord, sa imong pulong nga makahatag og kadasig, Lord, ug paglaom sa mga maminaw, Lord God, nga ikaw ang Ginoo nga mo'y nasayod sa tanan ug ikaw ang maghahatag og kalinaw, Lord God, labi na tong mga tao, Lord God, nga puno sa kabalaka, nga puno sa kahadlok, Lord God. Dili kami angay mahadlok tungod kay ikaw ang Ginoo nga mag-auban kanamo, ikaw mag-provide, Lord God, sa among mga panginahanglan matag adlaw. Salamat, Lord, sa imong pulong. Salamat, Lord God. Tanang dungog himaya og mga pagdayeg kanimo lamang amahan nga naa sa langit. Sa among pagkatulog, Lord, ubanay kami, Lord God. Tabuni kami, Lord, sa imo ang precious blood, Lord God, nga walay buhat sa kaaway nga makasamo ka namo, Lord God. Gamong iampo diha kanimo, Lord God. Ikaw mag-renew sa amo ang health, sa among strength, Lord God, nga kami malaumon sa imong ugma, ay imong ihatag ka na mga puno sa gugma og kalinaw, Lord God, og kalipay. Salamat, Lord God, kung tanan among giampo og ipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Maayong gabi. Good night. God bless and see you tomorrow. Bye. Thank you for watching and listening.